Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ellie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-ulungan, "Someone That I Used to Love." Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Danao City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasingan nga Ellie. Eli, sige na ba? Mag-baby na ta ba? Naunsa man in taon ka, Jun, uy. Ikapila na biti kaing na, ha? Dili palagi ko andam anang butanga. Ayaw sa kong dali-dali agod. Mas maayo magud na nga sayotang magkaanak aron makaatiman patag maayo sa atong anak ug pohon makaabot pa ta sa atong mga apo. Tanawa ra. Wa pa ganita mahuman sa atong issue about anang pagpanganak, naghisgot na kag apo diha. Nga naman. Sulti ra gud tinuod, Eli. Di pa ba gud ka sigurado na ako, ha? Hay, naa sad ta ani. Tubagaon ako. Kay kung di pa di ka sigurado, oh, may pagmagbuwag lang ta oy. Oh. Wa magyapon ni padul nga atong relasyon. Ah, mao ba? Tungod lang anang butanga, magbuwag ta? Ah, sige, magbuwag ta. Ha, nagtuo kag masakit ko nga magbuwag ta? Dili, John. Dili gyud ko masakit, no? Unsa na? Unsa na, Bes, ha? Sakit, no? Sakit Mauna. kaayo, Bes. Ah, mauna diha. Napay pinaingon nga dili ka masakitan unya karon naghilak-hilak ka diha. So ano na? Hang-hang, bi. Pila sa na ba may katuig ni June? Masakit gyud ko. Pero, Bes, dili pa man gyud ko andam gud. Abi nimo, Bes, sakto ba ya si June? Pila na ko edad nimo ron, 24, di ba? Pila paglabay sa katuigan mula pa sa kas kalendaryo. Basig maglisod na unya kag panganak. Basta kay dili pa ko ganahan, Bes. Magpalayo na lang ko dinhi, Bes. Mangita ko kaabangan sa syudad. Total, naaman sa ko nagtrabaho dito. Oh, ikay bahala uy. Basta suportaan ta ka kung unsa imong desisyon. Tawagi lang unya ko kung mangita ka kauban, ha. Mas maayo pa diri sa syudad. Ma-divert ang akong huna-huna. Dili ko magsigo na ni Juan. Ay, maayo pag maglingaw-lingaw ko diri oy. Woo! In fairness ha, gimingaw kog ingon ani ta. Kay sugod ka nagkauya pa ni Juno, wa kita makadisco ay. Ha, Bes, pwede bang dili lang una ka magsigikis ko si June? Ni ako kay gusto kong makalimot niya. Okay, Bes, sige go. Hi, miss! Ay, gusto magkikinailan ni mo? Oh, ako? Oo. Nangutana siya if okay ba ko, no? Ay, ano dili man siya mo ni duol diri? Ay, mauwa man siya. Pero kung okay na ni mo, siya ako paniulong din eh. Ako kamayon, ha? Ako pariyon ako. Bye, bye, bye! Bye! Ay, Bes, gwapo. Ika, pwede ko magkikinailan ni mo? Oh, pwede. Pero di ta diri oy. Adto ta dito ay. Dito ha. Ah, guys, biyasa ta mo dinhi ha. Bye. Bye, guys! Gipalugaran kita da. Ah, Clyde ko, miss. Ellie. Pwede makigamiga nimo, Ellie? Oh, sure. Amiga ra bitaw. Ellie, di na ko kaya nga hangtod friends ra kita kutob. Suod sa pila ka buwan nga nagsige ta kuyog. Na in love na ko nimo. Ah, Clyde. Dili lang sa ako mo decide dayon ha. Ako lang una nang una-unaon. Ah, sige, Ellie. Basta magpaabot ko nimo. Nga naman, wala ka makagusto niya. Nakabantay na ba ko nimo? Sukad ka nagkaila mo no, malipayon na kaayo ka. Sugta na, uy. Bes. Ha? Gisugot ako nimo? Oh, Clyde. Kita na. Yes! Ay! Happy ko para nimo, Bes. Ako sad best. Happy sad kayo ko para nimo. Unsa man ni ako nadunggan nga kamo naman kuno ni Aldrin, katong amigo niya. Languyap man, ako ra sa siya gisugot. So sa ato pa, mag double date na dayon niya ta ani. El, di sa ko makaana sa inyo karong Sabado ha. Naaman gud may reunion sa akong pamilya gud. Mao ba? Aw, kuyog na lang ko. Aron sad makaila ko sa imong pamilya ba? Wa para bagyo ko nimo mapaila-ila nila. Ah, ay kabala ka. Puhon, ipaila-ila ta kanila. Busy pa lang gud kayo sila. Hay, ayaw na lang oy. Murag wa man gyud kay plano pa. Murag gikauwaw sa gyud ko nimo sa imong pamilya. Oh, okay, sige. Karong Sabado. Kuyog ta sa reunion. Huy, nga naman ka. Mura naman hinuon og ikaw may gikulbaan diha. Ah, wa oy. Wa good town. Klaro kay si mong naong oh. Relax lang good. Ayaw ka balaka. Dili lagi ko magpakauwaw atubangan sa imong ginikanan og mga parente nimo. Clyde, nganong niya ka man dinhi nga tuwa man sila si mama nimo sa sod? Ah, Tito. Mao pa ba sa amo pag-abot, Tito? O kinsa man sa ning gwapa nga imong kauban ha? Mao ni ang inahan ni Dodong. Mao din gwapos Dodong kay gwapo na gani ka, gwapo pa gyud ang iyang mama. Kadiyot lang. Oh, Wa ko makasabot. Unsay may anak ka, Clyde? Uy, ala, sorry kay Dong ha. Wa ko kay baw nga, excuse me. Ellie. Unsa man? Naa kay gustong isulti nako, ha? Naa kay gustong itog anak ko? Sorry. Naglibog ko kuno sa una ko pagsulti nimo kay mahadlo ko nga mosuko ka nako. Nga malain ka. Mahadlo ko nga imo kong biyaan eh. Nagtuo ka kingon ana ra kamabaw ang akong love nimo, Clyde. Nabiyaan lang ti ka tungod kay may anak ka na. Kibaw ka ba kung sige kalagutan ako? Kay sa lain pa nako nahibaw-an. Kun wa pa mo sulti imong tito, blind na day kaayo ko, ha? Mura na day kog buang ani? Dili. Dili. Wa ko intensyon nga buangon ka. I'm sorry. Okay? Dili na mausab. Ayaw na gid usba. Kay mahiubos na gid ko nimo, Clyde. Nahiba ako. Sorry. I love you. I love you too. Cute kay mga pictures sa baby, oh. Bitaw, no? Oh, kanindot ka akong ingon ana ka cute ang akong baby pohon. Oh. Hoy. Ngano ka? Imo man ko kung gitutukan gud. Gusto na ka magka-baby, no? Oh. Ah, well. Hinuon karon kung naay mo abot, nganon dili? Ay, at last! Sige, ingna dayon si Clyde. Nga ganahan na kag baby. Ayo sa uy. Clyde, 2 pa ka tuig si Dodong El. Og pila ra ko'y sweldo nako. Pero Clyde, Ah, sige lang. Moabot ra gid unya ta ana. Okay? Plano mo tug maayo. Di lang ta magdali. Sayo na kayo nimo ang pag-ingon ana, no? Pero Clyde, wa na intawon ko magkabata, uy. Pila rin paglabay sa katuigan, basin og maglisod daw niya og panganak. Unya. Unsa may gusto nimong mahitabo di ay? Kaya ako, sorry gid kayo El. Pero dili ba gid ko gustong masundan si Dudong. Sorry sad, Clyde. Kay murag dili na pud ko makapaabot nimo. Oh. Ay kog ingna nga mangita kag lain. Babae ko, Clyde. Og pangandoy na ako nga mahimo kong inahan. Kung magpaabot ko nimo, dako og chance nga dili matuman ang akong pangandoy. Karon gyud ko nakarealize nga dili na ko angay usikan ang panahon. El, Pag-focus na lang sa imong anak, Clyde. Kay mag-focus na lang sa akong kaugalingon. Sorry. El. When I wake up each morning. Sakit man nga nibiya ko ni Clyde. Pero gusto lang sad ko maniguro sa akong kaugalingon. Sa tinuod lang, nagmahay ko nga wa ko musugot sa gusto sa akong ex sa una. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni Eli nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, "Someone That I Used to Love."